Good afternoon guys. Magluto ng pansit guys. May birthday sa ako nanay. Ay laim tag-style sa pagluto ng pansit guys. Kininuron na ako Kumain. Kuhaan siya guys. Ang pansit ni may bihon. Ano siya guys. Tapos gato kaya gamay. Aman, ilunod niya to ang kuan guys. Wala. Thank you for watching guys. Daghang salamat. Update na kayo mamaya. Thank you so much.